Hi guys, madyong buntag ni yung tanan. Napod mi karon sa kuan guys, plaza. Lakaw-lakaw. Nara ko dari ginahinir akong lakaw-lakaw. Diyon yung sigiyan, nagalain sila gila ga. Dagan. Ako ay nahinir aglakaw. Karong kaning tinpid baginagmay na nagadlaw guys, sining gawas na. Napidaghan ng gilakaw-lakaw. Nami kadyo tanaw nagdagat. Linaw nagdagat, wa nay daghang baud. Ay daghang baud, wa nay dakang baud. Nangatangadlaw ning gawas na. Nara ko dari guys, gatujuk-tujuk. Oops, dili. Ay, sorry. Dili, come here. Hala. Nah. No. Ulbaan lamang puntas. Ito'y buwan gabi guys na gabanaw ang tubig diha. Medyo ganing karon ganing init na. Ara ka atong duha wa pa maning labay. Danira ko dapit. Hindi ko mo sabay nila kay paspas sila kaadyo mag lakaw. Lakaw pa man to sila ganina. Hawa mo ko kita nga ning lambay nga magagandagan. Arang ka cute tag duha ka. Ito'y dito. Maglut mo ra tumulabay kay mangkuan man. I love dalagit. Nada nagamang tricycle guys. Oh.
Naraday sila dito. Naraday sila magidagan ng gilakaw ra. Mamalagi mo ng gidagan. Mamalagi mo ng gidagan. Bagot. Lingkod sa ako dari guys. Pang kamingaw. Hi guys, madyong buntag na yung tanan ako dari gilingkod-lingkod ko kay ikapoy na kuklakaw-lakaw naguwat ko nila. Para ba sila pa maning labay. Ikapoy na kuklakaw-lakaw murag nangirag agang tuhod. Na sila diha o anang nakitaan lingkod sa kudari kay ikapoy na kong lakaw-lakaw na sila o magilakaw rampot sila wa sila magidagan. Ay, ang pasingo sa bayan. Ato ito kay last na ni. Lingkod sa ko. Mana mo kong lakaw-lakaw. Hindi ko magpalabi. Okay. Kung malabian, naghang tahi, mura magpitik-pitik. Madyo na laman paningtag ginagmay ba? Cute na iro oh. Mamalagi mo ng gidagan. Guys, nakauli na mi guys gikan nag-jogging. Diya karon guys magdungag mi og kuan. Sagol-sagol ni magdungagon. Nay kamuti. Da ka mo kamuti kamaman na. Napaman didto. Kato mo ang pinalit dihas sa adlaw. Dore magidungag, mama, din mais. Din saging. Kaning mais napalit ni namo sa silingan tag 25 ang kilo. Dahil nanuroy ganiha, brato ra kadyo 25. Yung palit mi og 4 ka kilo. Ayan na guys. Ito nagdangagon karon. Naghaling na si Mr. Swabe. Ako si Mr. Swabe. Diyan na pa may daghang kuan guys. Sungnod. Itong nanguan siya sa adlaw. Namugan ay sa panikasako. May 2 kasako. Ito po. Naghanap pa ni pang sungnod guys na. Manisalin-salin dito sa taas kasi kadyo maniga. Ninga. Kahoy. Wala na tabasa kaya hindi dali mapud. Dali ra kadyo magluto basta sa kahoy magdungag. Nakasig man maniga mga ingana nga kuan kahoy.
Napamida ni nagdengag o pa may klase. Hindi pa magdali-dali kaya pa may klase. Magdali-dali raman basta klasihan kaya na may estudyante. Nasa midani guys. Mansang atong panahon karon guys na di masabot, kulimlim. Murag kawanen. Agadlaw mapakita mawa, mutunga mawa agatang kuan adlaw. Panahon nato. Na guys, dyan ang gidengag. Diri kawali para kita ba? Kita ang katag ba? Man may kuan guys, pamahaw. Nag-prepare na po para pang snack. Siyarog. Muli kinabuhing mahirap lang kami guys. Mao ni pagkaon sa mga mahirap. Mahirap lang kami. Mao na ni kalipay sa mga mahirap guys, magadengag ragi nga na. Lipay na kaadyo. Nakakain lang ng almusal. Nag-isip na naman ng pangmerinda. Pili ra mo guys og asa injo kamote ba, saging ba, mais ba? Kuwang dana. Bulanghoy na laman. O gabi. Na guys, nataka na nata ang snack. Pili ra mo guys ug asa injong ganahan dana. Kamote ba, saging ug mais. Ang saging na hilaw. Napay na hinog na. Pili mo kasi yung ganahan. Kaya maluto na mangaon na ta. At sanang palutuon. A few moments later. Nangapla mi dito ba? Si Baba kay pagtumbas mo to dito, pud siya barog nagbakli sa diri nagyoyaw mo ragway ni tabu. Bago pa siya nakaton. Pagdulhog birikan rin ng katubangan. Ida kong kay slide good. Yan nga mo ang pilinunon guys. Wa pa mapilo. Pamilya na namo ron. Hapla inoon. May kiwa ba natin gintil? Hapla daw sa motor. Kita ba kay pagkatawa nga motor ma dito na sa barog murag wa. Nagbaklay pa siya da. Ako na yung nagbarog sa motor. Nawam. Nawa siya. Tagaklay niya. Pagkatawa sa motor dali siya nakabaklay daw. Ginagyaw-yaw na. So nag-drive muna. Ay break ito bangan gi. Breakan ni noon. Maninagdulhog. Di ka na kong kay slide. Nawam. Gusto siya kanina nakakita nga na hapla. Morning baning barog na laman dajon. Litsong lakaw pa itak-itak. Barong di mapawasilas. Ito nakabaklay lagi bay. Pagkatumba tingal ako. Oh, maghanap ako sa motor siya. Nagbaklay naman pa itong diri. Siyempre dyan ang kanang break sa tubangan ay dyan yung pindota o pang emergency lang yan. Siyempre gibidyan niya yung motor. Kaya napla naman. Mawaw man Hindi man ako makitaan. nag-drive ko siya. Ako may nag-drive ko. Yang kas naman ko niya. Dali nakabaklay sa angkas lagi pagtumba sa motor. Ito kung sa baklay diri nagyoyaw. Mo pag-ipagingon ako kay Girig. Dahil dulog sa tuwa ay break yung tubangan. Gibrikan. Magkita kong Isip tingog. Ayun pag motor oy. Bubuisit mo. Laro no. Bisibik ko lang atubangan, gunit kayo na. Kami paghapla. May paghapla. Diyan sa yung May purma. kinawag ang pirings. Kita pa dyan siya street dito makina sa tindahan mo dali kasi nakabarog. Mo dito siya na itak kay nawaw. Na yung mga gastambay dito. Nag-action pagburog sa motor siya na nananag sa lubi dapat nagbaklay. Iyat ng dagboy ni mo. Sino dali sa bakod kay uwaw gud nangingana. Ikaw ko ni maplas motor. Siyempre na makakita na ito yung bali na hapla. Mo nang dali sa bakod kay uwaw ba na. Yan, may lungsod na may pintal paguli ng slide rin nun dito. Wait, klaro. Hindi na sa tubangan sa balay, na-slide pa. Baklay siya diri, yaw-yaw siya. Pag motor oy. Wait, klaro. Mo nga ni wa mo na nga pangos. Wala. May pitong tail. Dali mo. Ano, abtik kayo? Nakabantay mo ko kay pag-break sa tubangan. Slide Kaya naman. siya magaan ang motor niya. Ni parang nagulog sa daan sa likod man, nagbaklay na lang. Siya. Ako may nadala sa motor. Tapos mo nagtiil, hindi siya naka-tukod. Kang gikiyat na yung mga naong. Driver, ray. Ina ko ka ng brake sa tubangan na dyan ang gamita pang emergency lang na yung mga brake yan, pot brake ang sa likod. Gibrake ka niya tubangan ni Prati pag hunong pang likod rin sa hunong. Muna yung mga kiyat, mga aksidente na mo na yung mga kalaki. Dito sa Bali na mga ngir.
Jesus Lord dito. Apon tong garo kinabaw. Pau gulon mo. Tingisip ko niya. Kapila ka na aksidente crash sa motor pa. First time pa to no? Katut mo. Itong kamunigiyan. Pura buyag dugay na kung dito. Kapla mi sana. Wala pa ulit. Bike. Kaya nga nung sige yan pa Bike, ipa-drive. Ako kayo sa bike na raw. No. Kita ka ng bagorong kuan, center sa ato kuan na puro mga tanom sa una diha. Kunting kusugan ako. Gikan diri nagdulog. Kurbada bitaw kusugan. Wa bitaw makalikaw diretso bitaw sa mga tanom basta ka natusok diri sa tanom mo. Ako kay kisig. Nga nagita sa. Wa din ko muli, nangita din ko mga kuan, nangita ko kamunggay. Nangita ko kamunggay. Ang gidukdok na kumayo din nangita ko kuan sa saging kanang hikot ba kanang unas mayong hikot. Usa ko na ulit sa balay wa na dugo. Ako gising lagi ba, ngana bunga